Eklesiastes Kapitulo 1. Walay kapuslanan ang kinabuhi. Kini ang mga pulong sa Maalam, anak ni David ug hari sa Jerusalem. Kawang ug walay kapuslanan ang tanan, miingon siya. Sa tibok mong kinabuhi magtrabaho ug maghago ka, apan unsa may makuha mo niini? Ang usa ka kaliwatan motungha ug unya mahanaw, ug motungha na usab ang laing kaliwatan, apan nagpabilin nga mao gihapon ang kalibutan. Magbalik-balik gihapon pagsidlak ug pagsalop ang adlaw. Mohuros ang hangin ngadto sa habagatan ug unya ngadto sa amihanan. Maglibot-libot lamang kini ug unya mobalik sa iyang gigikanan. Ang tanang suba nagdagayday ngadto sa dagat, apan wala gihapon kini mapuno. Mobalik ang tubig ngadto sa tinubdan sa mga suba ug modagayday na usab kini ngadto sa dagat. Ang tanang butang makahatag og kalaay, kalaay nga dili matukib sa mga pulong. Dili matagbaw pagtan-aw ang atong mata o matagbaw pagpamati ang atong dalunggan. Ang nahitabo kaniadto mahitabo gihapon, ug ang nabuhat kaniadto buhaton gihapon. "Wala gayoy bag-o dinhi sa kalibutan," moingon sila. "Tan-awa, aniay bag-ong butang." Apan dili kana bag-o; diha na kana sa wala pa gani kita matawo. Walay nahinumdom sa nahitabo kaniadto, ug hikalimtan ang mahitabo karon ug sa umaabot. Ang kasinatian sa Maalam. Ako ang Maalam, ang hari sa Israel, ug atoa sa Jerusalem ang akong trono. Gitun-an ug gisusi ko ang tanang butang nga gibuhat dinhi sa kalibutan. Pait ang kapalaran nga gipahamtang sa Dios kanato. Nakita ko ang tanan nga gibuhat dinhi sa kalibutan, ug alang kanako kini walay kapuslanan. Sama ra kini sa tawo nga nagdakop og hangin. Ang baliko dili mo matul-id, ug dili mo maihap ang mga butang nga wala diha. Nakaingon ako sa akong kaugalingon, "Gamhanan na ako ug mas maalamon kaysa tanang naghari sa Jerusalem kaniadto." Nasayod ako unsa gayud ang kaalam ug kahibalo. Kaniadto buot kong susihon ang kalainan sa kahibalo ug sa kabuang, sa kaalam ug sa pagkawalay alamag. Apan nasuta ko nga sama lamang ako sa nagdakop og hangin. Kay kon magkadako ang kaalam sa tawo, magkadaghan usab ang iyang mga suliran. Ug kon magkadaghan ang iyang makat-onan, mosamot usab ang iyang pag-antos.